Kaingon man sa kasulatan ng Jesu Cristo Ginoo. Ngano mag-ampo pa man sa Ginoo. Salamat iyo, Brad. Marlos imong pangutana nga nganong magampo pa ta. Ako kanang pagampo sana sa giagda ni Kristo nga sa Matthew 26:41 nga gampo ko makununay para di mo madala sa panulay. So, prayer matud pa sa Saint Padre Pio. The prayer is the oxygen of our soul. Ini oxygen sa ating gabi irabaron niya dito ang gampo. So, siya ang hatan sa magaling. So, muna ba, Barro, sa Katolik na depender sa pagkataon magawa mo kita. So, marana ko muna ako ikapambit tubang. Muna ito sa Carbon, Cebu City, library, gikan sa Bible Study sa Iglesia. Kasi na yung pangutana rin sa itong mga kawit, Nambral Agural, Brad Sanz, o Brad Alexander. In pronto na yung mga pangutana o din-scripted, di pasubang kuwan. Mani atong pre-kanina, dating daan, atong na-inquintor doon sa Talisay City, dating daan. Kasi isa sa mga pangutana. Bisa kay panting daghang yung mga Katoliko nga durante ang Katoliko 90% ignorant Katolik wa mahibaw sa pagtulo na doktrina. Naiban sigilat negosyo, sigilat trabaho, pero wa magpagbana sa espirituhanon nga buhat. Mo man diha napitan niya, labi na mga pagtulunan. So muna yung sa atong punto nga ining atong misyon anad gyud ini kay si Brad Tino, si Alvin wa pa to mag-isgot og gaday sa una. Sa tanang beer house hapit mga sudlan mo nagpaambit sa mga kini mga gang nasa bar ba GRO uban pa tanan na face to face preaching sharing sa mga tao kay ang tulong sa Ginoo imantala mo gina mo ni sugo o mando ni Kristo sa ebanghelyo Marcos 14:9 Matthew 26:13 bisan asang suog sa kalibutan iwalay may balita aron paghandom sa gibuhat ni Kristo. Munang naabot rin sa initan sa kanit. Kuan ba? Sa Carbon. Si Kwati o kuan sana? Puto ba? Kuan ko si Romeo Gumira niya sa mga amigo diya sa kuan. Brother Meronisa Brad. Kuan pangutana usabi. Pangutana, Brad. May gabi nato na diri no nya may gabi sa ni Batagan Wadi o may Marlo sa ni diri sa kuan Carbon Public Market. Nalaman pangutana Brad Wadi sa kabuok. Ang akong pangutana Brad Wadi kini may tungod sa mga pastor ba o mga ministro nga nagsangyaw karon ba. Nya klaro man nga sulti das luma skinsi nga unsaon na yung pagwali kung dili ka pinadala. Nya kadili sila Brad di man yung mga pinadala Brad nya mahug man og nagpasalaag sa mga katawhan. Ako pangutana Brad, maluwas ba kani mga tawhana, Pastor Ministro? Hindi ko tubag Brad. Nindot kayo nga imong pangutana Brad Nambral Agural Arman sa aktibo nga Catholic Defender. Ya God kana say niya. Unya, imong pangutana may tungod sa pastor o ministro sa Iglesia ni Cristo ubang mga reliyon nga pangutana mo maluwas man sila kana sangyaw ni sa bakat. Unang isa sa mga bukat tumagunon kay kung ari ka sa Vatican I outside of the Roman Catholic Church there is no solution. Maganap ng apel ng mga pastor. Pero sa Vatican II sa Catechism of the Catholic Church number 846 nga aduna na improvement ang simbahan. Kining muna brother niya muna nga sa punto nga ang ningon si Kristo sa Lucas 23:24 Pater dimite illes non enim servit pasyon. Amahan pasiluwa sila kayo sila masayod sila. Nasa to pa day kuha sila masayod kining siluon sila. Pero kining mga ministro pastor kanibaw ni sa kumaturan nga ang Katoliko may tinod niya nagpabiling sa Iglesia ni Cristo sa ubang born again, huwag siya kaluwasan. Ano man, ibawa mo siya. Asa mabasa na? 2 Thessalonica 2:10-12. O sa Hebrew 10:27. O sa Hope 21:14. Nagbalingog-lingog ka.
nahibaw ka. Sayod ka nga, sayop na imong padayon. Una nga, way kaluwasan. Pero, Juan Brad Arman, na kato mga wa masayod, nga nagbantala siya, inosinte siya, nabrinwa sila sa naguna niya mga pastor. Aningos Kristo lay sa akong gisitar sa linatin nga, pasilo sila man, iwa sila masayod sa nagbibiho. Kato ba, may chance man ang maluwas. So, sa moral theology, kay human actions under blood and obligation, may tungod ba sa moral, kaluwasan. Kundi, internal forum, ang Diyos ay masayod na nila. Ang last condemnation ang ginawa. External forum, atong pananaw, base sa dogma, Biblia, sayop ng ilang panudlong, sayop nga pagwali, kay ningon man ang Roma 10:13 report, how defense unless they are sent. Kung sa pagwali, kung di ka pinadala. So, isa may kapada sa pastor ministry. Wa. So, mga ulurong, mga pundok, sa ito pa, dako ka ng sala, kasi pala, niya, mag-resolve kita na, wag ganyan siya kaluwasan. And external forum. Pero internal forum, only God knows. That's also man. Siya internal sa external, yun na to, 1 Samuel chapter 6 verse 7, mananaw outside appearance, why siya like kaluwasan yun para sayo. Pero inosente siya, may chance pa na siya. Sumana ko ikapambitubag nga, di kita kakundim direkta yun, pero ato na hindi kulipay para masabdan ka. Brad, may muta na lang, Brad. May gabi pa ko sa nagkakaroon rin sa karton. Akong pangutana, ano man ang ubang mga tinuuan, ubang sikta, i-proclaim man sila na sila ang naguna, ang kondo bagi sila na sila ang Bible mo ay sila kung ay nag-imo. Muna na, kita ko paagi, asa ko kaya pangutana ni kasulbaran na dahil. Taong pangutana, kay puro sila ning angkon, sila'y gauna. Bisan nakaibaw sila ng Katoliko, Biblias Katoliko na ilang gigamit, dili nato, ingon sila'y nakauna. So, now tayo no, matagan no, kasulbaran na bisan sa tawag na itong breakfast or lang. Kasi punto nga pangutana. Ilang pangutana kay Biblia ko no, asa ko no nagikan? Dito tayo. Salamat kayo, Brad. Sans, mong unique na pangutana. Di nagikan mo rin. Inumdum ko na kudibatis sa video rin. With Ryan Fuentes sa Bible Baptist. From the Beauty of the Bible. Kung ko nga Bible Baptist. Kaning Biblia, kuhan mo ni kaning bingon sila nga, sila nagikan ng Biblia. Dili, sabot na ng mga pastor, nagikan ng Biblia sa ilarang personal na opinion. Una-una. Kaya nabutaan sa sila sa nagunan ng mga founder sa mga example ang born again Christian. Niya ang Seventh-day Adventist, uban pa. Ato lang harason, all non-Catholic churches. Mingon sila nga, ang Biblia mo lamang ang kuranan sa kamaturan. The Bible is the only source of truth and conviction. Kaya na, nag-ingon ang 2:23-26, Omnis Scriptura, divinitus inspirata authoritas. Ang tibok kasulatan, isulat pinanggi sa lamdag. So, igor saan ibasa niya? Ang pangutana, anang inyong ibasa sa San Pablo, uban pa mga chapter and verses sa book, diya sa Biblia, nga libro, nga kuan ba kanang kapitulo, bersikulo. Di siya may naghanayan na, wala and only the Roman Catholic Church. So, ang ibang Catholic Romano, doon nagpreparar yan. Kunya, sa wapa kuan mga kingsunan, kaning Biblia, wapa man ni dinadala sa mga apostol sa una, labi na si Kristo. Ewa pa may Biblia. So, mga tingali, 14th century dito, adunay printing, book form ang Bible, o ni Ana Nabita. Pero, ang kamaturan, ang mga apostol, handi down orally, nagwali, sila, why Biblia na nila. Pero ito kapostolic tradition. Pasapasa nila ang Ebanghelyo, pulong sino, nga sa mga tao sa mga apostoles,
Pero Word of God yapon to. Pero gibanan sa Holy Spirit, 1:14 disay sama binsay, 1 disay exclusive. Napasabot nga dili gid masayo Panginoong iwali kayong Dios na guban. So mo na oral tradition. Tapos sa panahon mo nang nanay Biblia. So written na gid ba? Gisuwat na mo ning Bible. So nya ang Catechism of the Catholic Church usa sa gipromulgate ni John Paul II, magisterium yun. Number 95, klaro kayo. Apostolic tradition, magisterium of Sacred Scripture Biblia. Ang Biblia usa sa Quranan sa kamatuoran. Three fundamentals of the Roman Catholic Church. Sa ito pa day, usa sa Quranan na nabad. Nyadiin magikan ng Biblia. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. So wala ang sibang Katoliko, wala ang Biblia. So kanang ingon nga sa mga presente na gikan ng Biblia, para kanang erroneous ang siya statement. Sayop kana. So kanang mga wala kalibutan gani logically speaking, Protestant should not quote the Bible as authoritative. Mana siya? Way katungod. Ila otoridad nga mo interpret sa word of God, only the Roman Catholic Church. Adunay authentic interpreter sa pulong sa Diyos. So kanang mga presente outside of the Roman Catholic Church, Iglesia ni Cristo, Mormon, Seventh-day Adventist, Born Again, Bible Baptist, tanan mga false religion tanan. Nya false interpretation. Ana naara sa Roman Catholic Church. Genuine interpretation sa Biblia. So muna akong tupag pambit sa nindot mo na ba siya? Ikaw. Ikaw. Tapusan siya pre ako. Okay. Salamat bro, ibay paghatag nimo sa ikadupang higayon. Kaning nasayran man nato ang Hesus Kristo. Wala rin usa atong sa Bernes Santo. Gilansang sa cross. Oh. Ya karon ang pagtuo sa uban nga namatay gyud God died literally. Unsa man katinuod namatay ba gyud ang Dios sa pagkalansang sa cross wa namatay ba ang Dios? Atong i-recognize si Brad Makong Mangyaw, si James Losarata, ni Ibiyog yun, yung mga amigo rin. So nindot yung pakutan natin Brad Marlo sa ni ka sa businessman niya, si Ibiyog yun. God cannot die. So ang tubag na to direkta, namatay bagyod ang Diyos. Kung natin saktong filosofiya, mo santong sa itong utok ba, na usa sa branches filosofi ang science about being ontology. Na duha ka mga magamit ini ang material being or immaterial being. So ang material being morning natay physical, natay material ba. So si Kristo ado mo material being na may human nature o lawas, subject to it ang iyang lawas. Pero naman sa immaterial being, not subject to it, di mamatay. Di mamatay. Mismo si Reverend Father Lucas Enoch, sa miaging mga ikatulo-kalunis sa number laguran sa Tritsa. Ito, ikatulong lunis sukad karon. Ikatulong lunis sukad karon. Si Reverend Father Lucas Enoch, nanitubag siya, sakto man ang imong ikuan pa rin di nga, ang Diyos walay kamatayan. Pero pagkatataon, ingon sa ang Diyos sa matay na siya. Muna nga, laro mo kayo sa Biblia, sa balang kasulatan, sa Roma 1:23, 1 Timoteo 17, balik-balik ng bersikulo 1 Timoteo 16 ba yun? Na ang Diyos na kahayag, maway, dili madulway kamatayon. Immortal God. So, ayan pagka Diyos, divine nature yung mamatay. Mingon man nga, simple God na literal. Divine nature man, brother Wade, ang divine person niya ay mamatay ito. Tanawara, uy, dakong sayop sa mga simple God na literal. Ang proper subject ng divine person, para na namatay yun. Kaya sa 4 sections sa Catechism of the Catholic Church, mumilang gamiton, o sa Catechism Council of Trent, wa niyo tutugig tarong ang mga maong libro, na kining, mga contextual understanding sa mga libro, nga damar na, mingon ka nga, ang proper subject, ang divine person, walay problema na. Parinita ang naong ni Brad Alan Haber, E.G. Bohol, pahiran to, kining Milo, nagamaylo ang yang naong, pero wa mahimong Milo. Ipahid lang. Muna nga si Kristo, ipahid ang kamatayon, hindi siya may proper subject. Muna si Kristo, Christ dead on the cross.
Fundamentals of the Catholic Dogma, page 184. Dugma na. Pero imong pagkutan ng God man, sayo pang termino kung magamit ang God. Marago na example na to sa medical term. Mingon ng uban nga, diabetes to dito kay tungod kay ining inheritance. Sayop na sa arikas medical term. Itawag na genetic. Di ba na genetic na sa medical term? Kanang inheritance, magamit mo na Brad Alexander Brad Arman, kung sumusunod ka sa yuta, pananglitan si Brad Marlow. Adunay dabdangan, na si anak nga bugtong. So ato pa, kung ang tao, temporal man itong kinabuhi sa kalimutan, remember, life is of titatanan, Salmo 89 verse 7, siya ba'y masunod sa kabdangan, ang anak. Muna yung inheritance, sa yuta, uban pa. Pero ari sa medical term, genetic ka ng taas of sugar, di wala mga klase, genetic of lifestyle. Muna nga sa medical ba? Sa theological term, kanang God, dili naman mo apply nga mamatay gila siya kay immaterial being man. So nonsense or absolute statement kanang mga statement mo. Ang klaro na nasa misteryo sa Pagtuo Santos nga misa, ang simbahan gid mismo ingon, si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik. Wa gid mo gamit ang simbahan og kining ang Dios namatay. Ano man, dili haom ba? Wala timan ni. Muna nga dili haom ang gadayt kay unbiblical kana unhistorical. Grabe amo tinubagay sa pare dito sa Luzon, sa chat Bagura, mga sipo na kuno wa mo tahod sa CBCP ana uban ba? Ingko ang pangutana kanang CBCP tagiya ba na sa Iglesia Katolika Romana? Kumbaga yung sa dili aw. Niya, di na siya kapahunong. Huwag niya siya kabadlong sa membro sa mga Katoliko. Aw 10% na manimba matag Domingo. Sa kaluwasan mo ito, bro. Hindi kay doktrina, Juan, pero matubang Brad Adam Ampere kanina, si Pader Sopan nagpirma ito. Niya, matubang Brad Soprandes, watang hibaw katang mga obispo, kung nahibaw pag college sa bishop sa CBCP. Ya, dili na magisterium, man. Kaya magisterium, Pope ang college sa bishop. O sa kapapa. So, ang gaday literal, erroneous system, false teaching, unbiblical, zeros Biblia, zero sa CCC. Manibintar sa Catholic Dogma o sa Our Catholic Faith Manual dito o plus ulong sila. Muna Brad Marlo sa nakasayok nga panudlo ang supa ka na sa dogma kay mismo si Aling Carrel Vidal ni pirma yun sa 1987 Convention Civil sa Tagum ang manudlo nga kaday litera huwag yung kinang irihis. Wala, live pa ni? Sa lakas po tayo, Ah. may gabi. Sa Leviticus 3:17, nagkanayon Maria. Ang dugo dili ipakaon hangtod sa hangtod. Pangutan na friend. Ipakaon na friend o dili. Wa tayo lang yung kanon kung nata sa manunod ng barko panalita o kay kanon, tao nagkanon lang mga sinina, ano mga gani. So depende sa sitwasyon na. Ang dugo nga wa maluto, di ginaangin kanon, may ilaw man. Oo. Una nga, simple ka na nga, kining kalanon nga gidili. O dugo, ay yung specific nga pangutana. Na nasa 1 Samuel, kining 14, 21, 24, nga, nag-ilog sila ka dugo. Sa ito pa sa karang tugon, gisutan na daan, ang dugo nga ipataon sa ilog. So, kanang pagkaon ko, maglibindim na nato nga matubag sa Pablo sa 1 Corinto 8:8, wanay labot sa kaluwasan. So, muna punggatan sa 7 Adventist. So, uban nga, kaning saksi uba, kay hindi mo po ang dugo, maabuno, hanggang mamatay kay hindi mato kanina. Na-misinterpret na ng pulong sila. So, munang dugo nga, mubo mo yung pangutana nga Leviticus. So, naigidili nga dili ipakaon ng dugo. Nasay dugo-dugo ipakaon nga luto na. Unya, ipakaon na basta may sa pagkaluto kay duha-duha ta. Ugaw pa lang na niya. Na toxic ba. Pero depende na. Sig ako di mo kay kumukaw dugo-dugo. Ulay lain mo kaon ta. O na lain sudan. Oh, muna ko ikapampit Brad Alexander si mong praktikal o nindot nga pangutana po base sa Biblia. Salamat kay Fred. Ato na? So, salamat yun. Yung sa obserbasyon, Brad Arman?
Salamat kay Brother YD sa mga manindot kay nimo nga mga tubag sa ilang pangutana may tungod sa kalanon nga gidili o diin gikan ng Biblia. Ang hinaota nga kini imong mga Gaday, manindot gaday. nga tubag kay sa ato pong atong isuon nga gaday literal. Ang hinaota nga ang imong tubag maghatag og katinawan sa atong mga igsuon nga mga naimulag ug labi na gyud sa atong mga igsuon nga mga Katoliko na wala pa kay bawo sa atong pagtulun-an og mga doktrina. Tinuod, daghang kay mga tao rin yun. Ya, Katungog. salamat sa atong mga online viewers. Salamat kay BYD sa imong live stream dinhi sa pinakalit nga pangutana nya sa hantod sa sunod nga higayon adtong Lunes. Salamat. Okay.